Hello mga kamis or maayong adlaw kaninyo. Mao kini ang ako ang naagian sa media safety training nga gihimo sa may Tagum City, Davao del Norte, paingon sa New Bataan sa Davao de Oro. Diin sa akong unang pagtunob sa Davao, partikular diha sa may barangay Andap, New Bataan, Davao de Oro, human milabay ang 13 ka tuig nga niigo si Super Typhoon Pablo. Gibati na ko nga daw usa kini kabuhing pagpamatuod sa kalig-on kani ilahang lugar mga kamisor. Tuguti ko mga kamisor nga isaysay sa inyo ha, no, bisag sa hamubo lang ang istorya sa wala pa miigo ang bagyong Pablo kani adtong tuig 2012 petsa 4 sa bulan sa Disyembre. Diin aduna natin hinabi itong mga kamis or kauban ang laing media pod sa ubang mga istasyon sa tibuok Mindanao na among hinabi si Nanay Ofelia, usa sa mga residente o survivor sa Super Typhoon Pablo niadtong higayuna sa barangay Andap, New Bataan. O gisaysay niini nga usa kini ka mabibo og malipayong komunidad nga puno sa kinabuhi og katawa sa wala pa miigo ang Pablo. Mas bibo sa una kay dili mo gyud ang sentro. Mani sentro. Karon nakabag sa naman mi. Dili man ang sentro gyud. Ang barangay na naman diri. Subo lamang pamalandungon nga sa dihang kompleto og luwas sila kasiyam ka maigsuon ni Nanay Ofelia. Mausab ang pagkawala sa ilahang amahan o ginahan nga si Tatay Julio ug Lilia Ribucas kauban ang ilahang mga pag-umangkon nga duha ka minor de edad. Pagkakuan na mo, kapag kabalo na mo nakarang gusto na kay kulan, gusto na kay hangin. Yan, natumba naman sa luyo ang mga kahoy, din dyan na sa Esperanza High School. Pero nanay nagpagita sa mo dito ka nakadagali ka diri. Akong ginikana nagawa, naggusto ka nga apinas sa pag-tubig. Ang kati mo mga pag-umangkon nga ilang kauban? Wala pod nakita gyud. Mga pila ka tumang? Kuanto sila mga 8 years na siguro to. 8 years old. Sa milabay nga pila ka katuigan, sa 13 ka tuig, walay laing hangyo ang pamilya ni Nanay Ofelia, kundi mahatag lamang ang resulta sa DNA test sa mga patayng lawas nga nakita atol sa search and retrieval operation. DNA test, wala pa yung resulta hangtod karon. Kaya wala gyud sila na plastar basin kung na diha sa Minteryo na may kanang common bitaw diha nga nang gipanlubong basig na sila diha nakuha. Ni wala may result sa DNA hangtod karon. Wala imong hangyo. Ang kanang result kaya para ug naa sila diha maplasta na mo sila og utang. Karon sa akong pagtan-aw sa palibot biskan langyaw man ako sa maong area, nakita nako ang dakong kausaban. Ang kanitalan-awon sa kadaot na himo na karon nga usa ka taranawon nga gitukod pag-usab uban ang walay pagkabalhin nga determinasyon. Lakip niini ang simbahan kauban ang ilang Tower of Hope nga gitukod sa isa ka tuig human ang Pablo. Nagbarog nga lig-on sama sa pagtuo sa katawhan sa labawng makagahom. Ugloy pa man sa kasakit sa managsuong Ribucas pinaagi ni Nanay Ofelia o ni Nanay Sonia. Usa kini kagamhanang pahinumdom sa manungtarong katakos sa tawo sa pag-ayo, pagtukod pag-usab o paglambo bisan man sa dakong kalisdanan. Di ang ilang espiritu ligon gihapon, mas ligon pa kaysa bisan unsang bagyo. Ang among pagduaw sa barangay Andap, New Bataan, Davao de Oro. Niadtong petsa 27 kabahin sa Reporting on Climate Disaster and Displacement Media Safety Training for Mindanao Journalist. Kinighimo sa Mindanao Institute of Journalism ang sangay sa pagbansay sa Mindanews nga mao'y nanguna sa kalihukan ubo sa proyektos nga Media Impact Philippines uban ang suporta gikan sa IMS kan International Media Support kauban ang suporta gikan sa European Union in the Philippines ug sa Ministry of Foreign Affairs of Denmark kon Danida. Kini isip pagbalik lantaw sa mga nahitabo sa mingagi. Dili alang sa pag-ungkat sa kasakit nga atong gibati apan sa pagpakita sa lig-on nga baruganan, lig-on nga presensya sa usa ka Pilipino, ilabi na sa usa ka Mindanaoan. Inyo makita mga kamis mao ni ang Mayo River, no? So inyo makita daghan kay bato. Mo na siya mga bato nga ning banlas, no, sa mga residente sa barangay Andap na sa New Bataan. Actually dagko kay na siya mga kamis uno dila na inanaapan gipangkuha na matong grabe ka dagko kung asa na nga ipit katong nasampit nga mga personahe. Mamuata na rin sa Mayo River. Karon na ata sa munisipyo sa New Bataan, Davao de Oro mga kamis or kay atong bisitahon ang buhatan pod sa MDRRMO pinaagi ni
Ma'am Lynn Doliolasa, ang MDRRMO head. Kaya itong taon ang mga panghitabo pod sa milabayng katuigan, labi na kay mag-13 katuig na no ang anibersaryo sa pag-igo sa Bagyong Pablo diha sa may Barangay Andap, New Bataan. Ang kauban nato karon si Ma'am Lynn Doliolosa, siya ang officer in charge po no sa MDRRMO. Ato siyang nahangyo para maghatag og kabuok nga saysay sa ilahang nahimong experience and also ang ilahang mga sanib relief and rehab efforts po no sa office. 2015 na establish ning MDRRM office. Actually dako na mo kalibay kay kami ang una sa mga LGU sa amuan sa Del Norte sa De Oro. Kami ang unang na-establish ang DRRM office as a regular department. Then that time kuan pa ko sa MSWDO pa ko, nabalhin ko din actually ang duha ka agency nga nagpabilin nga naghatag sa mua og kanang technical assistant, ang World Food Program ug ang CRS. So kani nga building mao ni ang amuang daan nga municipal hall. Unya itabangan mi sa World Food Program nga ma-establish ang ma-assist mi i-rehab ni siya nga building para mahimo siyang DRRM building. So mao na kasamtangan na din ni ang opisina sa MDRRM office. Unya padayon ang mga programa like ato ang mga capacity building ngadto sa grassroots level. Padayon nga ginapaningkamutan nga mahatag ngadto sa mga katawhan nga masayod sila unsay angayan buhaton prior, during and after disaster. Human sa tuong pagpagiginabi mga kamisor no kay Ma'am Lynn ni presidenta sa Minteryo kung asa gilubong ang mga biktima sa Super Typhoon Pablo niadtong tuig 2012 no sakit kay mga kamisor nga kasinatian nga kaagi kay duol na to siya ang Pasko petsa 4 to mga kamisor sa bulan sa Disyembre na hitabo mo tong atong giduang mga kamisor sa inyo makita no mao na siya ang gilubngan kay ang uban na mga kamisor wala naman na ila no og wala na po'y nag-claim nga kapamilya mga kamisor og lagi ang uban mga kamisor no nga nahinaot nga mahatag na lagi ang DNA test result kay kung makahibalo sila nga ilang kapamilya na ali diha gilubong mga kamisor ilahang mahatagan og sakto nga lubnganan pagpahulay ug makapanagkod po sila sa sampit nga area mga kamisor. Tutulo ni mga kamisor no kadagko dambuhala nga mga pansyon kay diha ra man giusa tanan kay kapin mga kamisor sa 400 ka mga patayng lawas ang ilang gilubong dihang dapita ito na area no sa nasampit nga mga pansyon. Mo pod na mga kamisor pinaagi pod subay pod sa atong training sa media safety training no nga giuluhan sa Mindanao mga kamisor dani sa may Davao ato po silang gibisita kabahay ni mga kamisor ato ang training sa ato mga field coverages kay daghan tag naisgutan mga kamisor no gani kauban nato ang usa sa mga ilado kaayo nga reporter kani ato sa Northern Mindanao sa ABS-CBN nga si Ma'am Vina Araneta. Sa inyo makita mga kamisor ang tanang kauban nato sa media nihatag bulak ni dagkot uban nihatag panalangin sa ato ang mga kaigsunan nga ning panaw na tungod sa Bagyong Pablo. O kini lamang inyong kauban Miss or Julina Luab sa Miso Radio. Mo balita mo alagad. Muling ngaw.